May manok kay birthday ko aga mo pula kaniran sa inasal nga manok nga napiang. Inasal nga manok nga napiang. Sige pangandaman namo karong gabi man kong lahi para sa birthday sa kong kagaw. Ika-21 niya nga birthday pizza Marso 1 buwan sa 2026 mga ado. So tuara nag-andam na sila hiwa diri sa maong timplada. Actually ginagmay rin siya mo nga gikay-hikay among gisabutan sa kong mga kagaw. So actually nagsabot man ni og ni nagamot-amot man ni sa amuang hikay. So kato mo to kuad tumak mong law. Tali nagkuan ko og bihon or pansit nya ginagmay nga gulaman dayon lubi. Unya simpre makmungla di gina nato klimta ng atuang sit up diha nga bapols. Gamit kini siya sa tuang birthday sa kung agaw nya ngosa dito gatitoyok pa sa manok. Way katanaw sa cellphone no. Shoutout Galbe. Tibiselo. Nay coursing chorus akong nanay makungla. Sima sa saging lasa kay wa pa muluto tong hikay. So ikabot rong gabi ini ikaw Richard makungla amo to siyang i-surprise. So baling muhunong to siya diha makungla dayon among pagkanusuga basta mag-video ra ko nya manugo ra ko og kisay mo video. So mo nang sit up sa karon gamay pa keyboard pa tanahon. So di pa ni mao nga sit up makungla napagi mas kuan na. Thank you for watching at bit update.